Hi guys, good morning. Mag-adto ta ila ni ubod karon kay mamalina na ko karon man ang sugod sa akong palina hangtod sa Sabado kay tuluman ka adlaw niya. Alas 10 ang oras. Ni alas 9 naman kapin mo adto na ko kay basin malate day. Charot. Nya magmotor ko paingon didto. Si Mario tuwa nagkatulog si Mario. Ako na lang siguro ang mag-adto dito niya. Gidala na ko ang power bank in case nga battery low ta. Nya nagdala pod sad kog extra sanina kay basin mo adto ko sa ubos unya. Mao lagi nang giingon sa uban nga agtuo-tuo daw ko sa Binisaya. So karon okay na ang akong paminaw. Okay na maskin pag ibilangkad. Oh. Okay na ang akong paminaw. Wala na ko nibati og sakit. Kanang time nga gikan ko naglingkod tapos mutindog ko wala nay sakit. Nya gikan ko naghigda mubakod ko wala na say sakit kay kuno gidagpi sa engkanto ang akong lubot. Mao di ay tuwa nga nagsakit ang akong lubot kay diri magidapit sa kanang join bitaw sa atong kuan hita. Nya karon moadto ko didto and first day karon sa atong palina. Mohapit ko didto ila ni Madam Ima kay magpalit ko sa kamanyan daw. Unsa to sinsanso hala unsa to aday nalimot ko unsa tong giingon ilin. Sinso ang sa to. Basta, unya na dito sa ila ni Madam Ima. Naalagi nag-ingon nga, totoo sa Binisaya. Kinahanglan magpa-doktor. Unsaon man nga, agkaulian man mi sa Binisaya. Kaya ako agtuugid sad ko sa Binisaya. Maunang, dili ninyo ma-blame ang tao kung asa sila magtuo. Kay og kintahay, nagyan si Ilin nga, kania, arthritis ni. So, magpa-check up ko para mahatagan kong tambal mo yung akong inumon. No? Depende ra na sa tao nga ag tuo. Toy. Toy. Diretso na ta dyan. Kay medyo init na sad ko. Balik ko ang call sa kuan call kanang kamanyan. Oh, daw. Kamanyan. Unsa to pare sa kamanyan gani? Insinsos, ano to? Insinso. Ay insinso, abi ra kog chinchancho. Saba lagi sa pa. Uy, kamanyan. Wala diyan to kwarta. Tagpila na siya. Tagpiso. Kuan na kabuok kana ang 9 kabuok ya. Daw ang katong insinso 9 pud sad kabuok. Di bali duha-duha akong kuan kay para aso jud kaayo. Mga dinaginot na gini akong kwarta gitang sinulod sa silupin. Asa na ba kadana? Asa na ba kan tibuok dana nagtago? Tibuok to asa kuan. Kalibangan. Oh. Hi guys. Dito sa dana kay para. Hi guys. Support sa tiyo. Sa video. Unsa may channel nimo? Amilin Bedro Saludo rapi. Amilin Bedro Saludo sa sa Facebook. Sa Facebook. 1 2 3 4 Hi guys. 6 7 8 9. Ang saman buhok. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Pila ka buo? Pila ni siya ya? Lanson na nimo. Ha? 18. Tanan. Mong mga silingan dani sa Mapua. Hi guys. Vlog. Amilin Bedro Saludo Sa Facebook page. Madam. Siya sa dayon. Lito ang imo. Litlit Flores. Litlit Flores. Diri rin sa among barangay. Ha? Bahin ta 20 Kani classmate ni nako sa Melcar, Enterena. Uy, ari na kunin niyo kay Ginoo. Salamat kayo. Kuan na. Alas 10 manggod nga basig maghaling pa ko didto. Diretso na ta, guys. Kasi 9:39 na. Lagi.
Diyan ako diri sa ibabaw sa ilahan ni Ubod, dili ta magsaba-saba jay. Diri ang motor nako gibilin. Dili lang nako dalhon dito kay grabe ka pangpang. Mahadlok ko basin ma digyas makuhaan na hinuon ko. Overlooking, look at the view here sa ilahan ni Ubod. Karon diretso na ta sa ubos kay mag haling pata para sa atong paaso sa kamanyan og insenso. Nya ang katong kamaisan di ay ni Ubod tuara. Ako nakita tuara dito sa atbang. Matingala na si Ubod karon. Sila niyaya uli nga napadpad na sad ko diri. Basin magtuon na sila karon nga magpalit ko sa manok ang tinuod palina ta kay nabuyagan malagi ta diri no. Uy Ginoo ko tabi apo lang jud. Gana kayo isinggit uy kay lami manggud sad isinggit nga kuan pero likay jay na tan-awa overlooking kaayo. So diretso na ta jay kay maghaling patakaron. Init kaayo pero okay lang laban. Hi jay. Uy mubalik ko dari giahak uy. Ha? O ako ra isa. Dili manok akong tuyo diri Ginoo ko. Nasagdahan ko diya sapa. Animas. Nga katong katong diri ko gikan nga pagkabuntag nga wa ko nakalugos ako pakabakod. Nga pagkagahapon lagi nagpatanaw ko ilan ni Ilin. Nasagdahan ko diya giana kuno akong samput. Asa labit baliti? Kana baliti na. Ana kay saba kaayo ko dito pa biya sa puntod saba kaayo ko mao nang karon man malina lagi ko. Naama ko'y daladani ko an lighter. Mamalina ra. Dadto kuno dapit sanay kamuti dito. Naubod din Ay pangay ko bagol ha. Naubod din si Madam Lita ra. Mga tagbagol. Bagol. Di ta magsaba-saba bayot kay basig. Masigundahan sa nikapipi ang atong tipot tani day. Dadto ra ko mangitag kuan kahoy Asa na baliti? Ako ni baliti ni. Tabi apo. Di na ko magsaba-saba diri. Lagi giatot Na si Madam Lita dani. Di ta magsaba-saba day. Be careful your mouth. Keep quiet. Please. Suko ang baka Kanga lagi atong pagkajaga-jaga no. Ma, unsa man? Magigsungag ka nako, ha? Or takbahan ko nimo ma. Okay ra ma. Charot, bitaw joke lang no. Di ta magjaga-jaga lagi bayad. Ngita tara ni kuan kay para natay. Hi madam. Maayong buntag madam. Siksi. Siksi nga tiki. Tabi apo. Ari ko kay mamalina ko. Nasagdahan ko diri. Nasagdahan ko. Sari maghaling-haling ta. Alam na hilaling ni Madam Dani atong halingan. Nasagdahan ko madam. Uy, katong diri ko pagkabuntag. Lugusa ko pakabakod. Lugusa agka tikang ni akong kuan. Dini maunang ingko nga. Ipatanaw na ko ni agay. Nasagdahan ko diya. Diri Diri. Kay saba biya kay ko datong naganak udak. Baliti? Dahanan iya bago pa na sagdahi ang iya anak ni. Huy, tabi apo. Huy nang dimbaw akong balibo day. Wala di ara day. Tanawa day akong balibo day, naglibawt na day. Diyos ko, mga ikanto. Mga tigwang na kuno sila dani madam. Mga tigwang na kuno. Dugay na day kuno sila dari ta. Tabi apo unsa na baliti na dili. Kato ra gato baliti.
ko na dito, pero na gyapon da mga maldito nga kwan. Bako pa man na uli igad iyang anak ni Dondon diha. Na nasagdahan gyapon. Dapat ipatanaw. Dito ang buta hato niya lagi patanaw. Basta kay dili ko sa na ako ni payag kuno nga na nakaumbaw sa kanang kuan niya. Sapa? Sapa na mo ra man na. Mao ni Uy, Ginoo ko. Mo man ako. Uy, ako ray haling. Uy, Ginoo ko. Diha? Ako ray haling. Oh, ako ra haling. Kay Ikaw ra ba? ako ra. Niya to ibutang ato video dani. Guwapa kasi madam. Uy, na. Si madam. Uy, wa jud ko magdahom dani ni madam nga. 55 na day ni siya. Tungi ko pang Ginoo ko. Ang edad niya ang edad niya 55 na abi ko mag kuan pa ni siya. Kana ang 30 kapin. da. 35. Mga ganito pang nilang. Bitaw madam, giahat na. Alas 10 may giingon. Pero wala pa may alas 10 pud noon guys niya. Maghaling-haling na ko dani daan. Dani na di ka naglungag? Dani lang ko man ni kuan. Wala ni idi. Nakatungwan na ahang maglungag. Dani ko. Kita si madam. Ayun lagi baka ko hilam. Okay lang di mo nagkaklaro ko. May manak. Dito ni sa Kalamkam nagpuyo ay sa pagbukbok. Hindi dito mo sa Maramag. Abag ko pa ni dinhi. Sa may halin ay kuan kamanyan. Na ako'y kamanyan dani dala. Nagpalit mo ko dito. Na bunot guys kay dali ra man bunot. Giahat lagi kana lagi sabaan ka ita. Na kay dili biya kay kita rang nagpuyo diri sa kalibutan abi mga dili ingon nato. Nibo ka bukod ato. Agtuo ba ka? Ingana. Sagda-sagda. Na biya yan. Pagkuan do hinabot biya na. Pero agtuo ka sa sagda-sagda. Adi ko to. Adi kag tuo. Ako agtuo jud ko. Kay tan-awa. Ag ingon sila nga ay ayon naman ako later. Ag ingon sila nga kanang UTI. Na di man UTI kay kuan man. Di man siya maingon nga UTI kay kana ang lahi man jud ang paminaw. Dugay na anak ba dugay. Kung nga agay di gini maayod jud. Amo to. Napatan-aw ko naulian ra. Karon wa na baskog na. Di na ingon nga Di ay. panakit. Kira patanaw. Dito ilailin. Mo man dyan among patanawanan diha kanunay. Ilailin nga pirul. Sila asa sila napatanaw. Ambot asa sila napatanaw ako kabalo. Sugod na taghaling ha. Ako di lukay dito pero ikaw. Kasi kog lukay. Di ara. Maghaling na ta. Senior day karon. Mao tong gihatod si Yauli. Wala ko kay baw nga ting dawat dia senior karon. 3,000 rasad. Senior tayo. May ganit diri kay kuanda. Agud sunod mag-anak ko diri di na jud ko magsaba-saba. Kay natagam na ko nga giatad na. Ang ako sad ag kapasanginlan UTI lagi. Kay nagkaon man ko sa ginamos sa gabi ipa kay nagluto man jud ko kay lami man kay ikaog ginamos moto niluto ko. Ni ako kapasanginlan nga UTI. Pero murag dili gid sa UTI kay lahi man ko kung UTI ayon ko. Lahi man akong paminaw kung UTI ayon ko mao to nga engko apatan-aw jud ko dito ilang ilin. Kita akong bisong day. Ano man ti bang ka? Ay, gila ko, madam. May gani kinaamo karon. Ato sa ning ipabaga ha. Dili. O Dani. Maglungag ka? Di. Nahuman nakaglungag. Hala, perfect kaayong among hinaling oh. Haling-haling mi Dani. Timingan pud nga ay kuan Dani. Si madam. Higi ahak madam uy na sagdahan. Karon pasag ko nakahibaw nga na day baliti dari. No. Ingon si Dundun ay baliti dana oh. Simbaloy lagi ka na laging maglakaw ta nga sabaan kaayot ta. Katumang gani ito. Dito bangay ka sa baay wala gay ka sa may ato ba. Sa ba kay kaning manggadi ka ito. Dadto siguro dadto lagi kuno day oh. Madam. Dana sanay bato paingon danang nay kamuti. Ako na. Nadamukan ko na sa unang dana nga kanang kuan kanang sana nag-anak ko diya balakit anak ko ang kabaw nga nagtuna. Nya pagka ugma ang baka gigoy sa kuan diri gid mo labang basta giguyura lagi sa tag lagi pag grabe gid niyang kuan lagi pagkagabi nagdamig ko na
May abto na diya. Uy, Ginoo ko. Nalibot ang balibo, Ginoo ko. Pag sure, madam. Pero kami kaanad lang. Ha? Kaanad lang. Uy, nalimbot ang balibo, Ginoo ko. Hindi man yung bagul ato sa ginoo. Ayaw, kaya muna ako kuanan. Kalau sa baga. Dapat magsigid sa bagul. Ha? Ayaw lang, kaya may bunot. Bunot ina ikuan. Kanang dana sa sapa. Karang dia. Ya, biya nahagbong ko ang papa ni Lito. Ha? Papa ni Lito. Papa ni Lito nga. Bana ni Percy. Si Ili nga si Bial. Oh. Asa dapit. Dia na. Diha nga sapa. Oh. Dia biya nahagbong. Hindi ito mamatay. Amo ba? Wala diri dito nagbong si kuan di yo Ili di ay. Yang duda ato kay bubuyo daw. Sige pang kan kabugman. Hubog. Ikap dito. Sigligid-ligid niya mga bugang ko ba ko na niya nganang Ngan nakaabot siya diha. Di mga sangit na to siya kay hubog ba ya. Sangit ra. Mura ko nang giguyod ang Kay nangalasa mo tong akong kuan nga nangalasa-lasa. Uy, tabi apo. Ay, alas 10 na ra ba Ginoo ko. Niya mo na muna din anak dai ko subay na ko ni Inday bandong. Dai udah mo gabi uday inay magtiayon nakapit ra ba din sa balay daw inyo. Ingon iya ba na sakbang. Gusto biya ko nimo ay. Pag nisir ko ng asawa, no? Diya ko nagla. Inday, nana, abi ni mo te, diya pud tungura te. Nagkuha sa sinangka ba kay mamalit sila ng anay na mamalit. Daw bi kay diya ang ko nahagbong. Grabe ko niya pinangita. Kuha man ko na diya. Ang saman to. Nawala ang nangka. Wala nakita. Wala. As in wala nakita. Kasi pa kung taon pa nimo si Inday. Dana tungura. Hala Ginoo ko nanimbot akong balibo. Mao ba? Nari nang kadana? Naa. To araong. To ara dato nangka. Niya anak si Inday. Uy, tabi apo di tagtudlo-tudlo day. Niya pag kuan nahagbong da sa kuan. Tungod. Dia sa tuo tungod sa kanang sapa-sapa. Oh. Dia nahagbong. Iyang gi kuan. Naog siya pag naog niya. Asa man tong nangka diri? Dako ra. Imposible na. Nakita. Uy, Ginoo ko di na ko balik diri. Balik ko po na ano naman ko. Kuyawan ta Ginoo ko. Di ara nahaling na siya og mag-prepare na ko kay hapit na alas 10. So ato ni siyang butangan sa kuan kanaang yuta. Mukuha ko dani yuta madam ha. Kay naman yuta dani kinagmay. Ana-ana nato ni siya yuta kay para dili ingon nga sunog ang atong bagol charot. Dili init. Kay baga biya ang atong ibutang. Nya karon ato na ning tungtong ang atong baga dani sa bagol. Nya ato ning kamuton or dili. Nahuman nakaglungag. May mandiri imo kay peaceful man kaayo. Wa may kuan, wa may sagabal. Yan. Ato ni transfer ang bagad day. Kay para magbagagit siya day. Nya mo adto dayon ta dito karon ang akong butang karon dani tulo ka insinso tapos tulo pod sad ka kamanyan. Din ugma pod tulo-tulo kay Noibi manikabok akong gipalit. Mubalik ko ka ugma. Oo, kay tulo man ka adlaw, madam. Tulo ka adlaw. Nya kuan kana ang taman Sabado. Kaluoy biya sa Dios wala na jud koy gipamati kaninang buntag. Wala jud koy gipamati kaganiha. Diawat datong mga niagi bitaw nga lugusa ko ag kuan bakod lugusa katuyad ako tiil. Hindi oy. Na, kuyawan ko oy. Nya karon lagi. Okay, init gid siya. Init gid siya samot ni kung wala na to butangi sa kuan kanaang yuta. Karon mo adto na ko dadto dapit sa sapa kay. Oh, sa pawa nato na. Perfect kay madam. Okay. Okay kaayo ni siga pa jud ang atong hinaling. Nya karon ibutang na ko diri karon ang akong palit nga kamanyan daw katong insinso. Oh. Kaila ka sa insinso, madam?
Kamanyan Karon diri. Ato siyang ibutang jay. Daw ayha din ta mag-ato dito din mga muyo dayon ta sa mga engkanto nga nagpuyo diri. Tulo-tulo kabuk akong kuanon dani ibutang. Nya, kaysa pa madam ha, dani na ko ibutang di. Pailin-ilin lang ta kay wala man tay cameraman. Dani na siya day. Dana macam tulo ka buok. Diretso na siguro nato ni pag kuan ang silupin. Nya tulo pud sad ka. Ay, nahulog jay. Oh, kani siya. Nya ayha dayon ko mga muyo didto. Ato ni siyang ibutang. Tulo ka kamanyan. Yara. Tulo pud sad ka insinso. Karon ato na siyang ibutang. Nya mo ato dayon ko dito daw. Dito dayon ko mga muyo. Diara ato na siyang ibutang. Kinahanglan kuno jud nga mag-aso og maayo. Ari sa ko dani madam. Diara. Paingon na ta diri sa area. Tabi apo. Tabi apo. Pasaylo ako sa akong mga sala nga nagyaw-yawa ko diri. Nagsigi ko og syagit-syagit katong niaging pag-anha nako diri. Pasaylo ako kay wala ko nakakita sa inyo. Og gisamukan mo og gisabaan mo sa ako, pasaylo ako. Tabi apo, nang limbaw ta akong balhibo. Uy, gino ko nang limbaw ta akong balhibo. Oy, gino ko. Tabi apo. Pasaylo ako ninyo, pasaylo ako. Kay wala ko kakita sa inyo ha, og nasabaan mo nako, pasaylo ako og wag tanga sa hingpit kani akong gipamati noon, wala naman noon ko kaayo gipamati. Pero mangayo gihapon ko og pasaylo sa inyo. Pasaylo ako ninyo. Atong ibalik diri sa sapa. Pasaylo ako. Ug kana mga muyo ko sa inyo nga hingpit ng pagkaayo sa akong gipamati. Manginaot ko nga mapasaylo ko ninyo. Ug diri ni nako ibutang ang akong halad sa inyo nga kamanyan ug insinso. Di ara ako ni siyang paaso. Humot kaayo siya. Tabi apo. Wala ka nang pag-anhap ito na ko dani kay nawala ang kuan. Ay kanang nanlibaw akong balhibo pero karon kay wala na. Di ara ang kamanyan nga akong gipaaso. Nya nag-iyon man si Madam Ilin nga ipakuan ko no. Ugpas. So diri sa tamag pundo. Dani dapit kuno. Nya ang unahan kamutian. Oh, dani gid siya kay dani man kutaman katong niagi nga nagkuan ko. Yaw-yawa ko, nagsaba-saba ko. Mao nang pasaylo ako ninyo. Humot kaayo siya.
Karon mo pauli na ko og pasaylo ako sa akong sala nga nahimo nga pagsyagit-syagit dinhi sa inyong dapit. Sublion ko pasaylo ako ninyo. Nya di ana naupos na ang akong gihalad sa inyo nga kamanyan daw insinso. Karon mo pauli na ko ug mobalik na pud ko ugma puhon kay hangtod pa man ni ugma sa Sabado. Ug daghan salamat. Pauli na ta guys. Kay nahuman ako og palina. Nya hinahinay ta. Hinahinay. Kay daghan mga bato. Tabi apo. Tabi apo. Ayaw ko hilabti po. Tabi apo. Tabi apo. Ayaw ko hilabti po. Tabi apo. Tabi apo. Tabi apo. Tabi apo. Ug karon nahuman ako sa akong first nga palina. Ako ra ang nag-anha diri kay si Mario nagkatuluga to si Mario dito. Nina ay dog. Dog. Tuy. Asa man timong anak madam paingon? Ag eskwela to? Ah. Ha? Unya karon diri ra ko taman. Ug daghan salamat sa inyong tanan. Nahuman na jud ang akong first palina nya si Madam Dani. Na blooming kay si Madam Dani. Dili halata si Madam nga 54. 55. Paghunag yun ako danig 30 kapin pa ni si Madam. Tungod bangod sa mga anak no, pang-apply sa naong no. Nga hamis. Wala ka nagundang nakag-apply? Pero di man mahalata. Anak pa magyapon imong kuan naong. Mas bata pa kay katan-aon kaysa ko Na. Tanawa ra gud ang face ni Madam. Compare sa ko hamis bangod yang kuan ni Madam Dani anak hamis. Og dili ako taman guys, di ta masaba-saba kay Ginoo ko. Mura ko gikulbaan. Kaya na pag adto na ako dito kay nanglibat tong balibo. Nanglibat tong balibo. Nya mo to nga pagkataod-taod kuan nakabutang na ang kamanyan wa na. Og dili na ko taman guys, daghan salamat sa inyong tanan. Bye. Daghan nagburot-burot sa imong naong? Oo, kanang murag kanang nanay. Nasagdahan ka? Sagdagig kay di man palinaan man ubod ay ako. Dagan kay nanuro. So naa jud ay diri. Kinahanglan magbantay. Kato akong anak mo sila halay pod. Diri pod. Alam mga untaog kamuti kay ingon si Madam magkauntag kamuti, mga untag kamuti. Bahala gamay basta yayay. Bitaw guys, kana lagi atong kabugal-bugalon bayot. Kanang atong kuanon si Aw. Kay ako si Awon manggug ko. Kanang magkauban ta Madam mo nawa gid kay di gid ka magkuan mahay nga magkauban ta kay kanunay gid ta kuan. Sige lang ta katawa. Nandito matiguang. Mura gina ang problema lagi og masagdahan ta. Manabi katugay nga ikaw nung sa bahay ka dadto. Magani. Ikaw na lang. Di ka ang kamuti lang, lami biya kay lang. Nya kan sa man sa ubod mo uli. Kanon ni sa ubod mo lakaw di ay? Ha? Kanon ni sa mo lakaw? Pangita bugas. Mo lagi. Mao naman gindi diri sa bukid. Ang diri sa bukid, ang pangitaunon gid diri bugas. Kay noon kung bulanghoy ang hisgutan or kamuti na aman, ang pangitaunon diri bugas ug sudan. Kay naabi apoy time nga mapulan og kaon sa bulanghoy. Naay time nga mapulan kaon sa kamuti. So mangita jud og bugas. Mao nang ang kuwang diri bugas ug sudan. Kay naa naman kung gulay-gulay pod na apoy magulay. Naipako, naapay kamuti taps diha. No. Mo nang diri sa bukid. Pero ako dito sa balay wa pa jud ko nakapananom dito. Nya mga unta sa kamuti. Gagmay. Ano pangalan nimo lang? Teresa. Ha? Teresa. Teresa. Ako si Maria.
Teresa Maria. Mo lagi nang kasiaw lagi nato ba?